Maayong hapon sa inyohang tanan diha, mga amigo ug amiga. Mao ni among sud-an karon panihapon, oh. Ang kaning pipino namo, gipakpakan na lang ni sa akong mga sakop kay gipampul-an na. Ang nakoy maglaw-oy mi karon. Naay akong batong, oh, nangaguwang na kay wa maato og harvest, gamay ra man unta ni. Ang uban ani akong gibaligyaan tong tarong-tarong tungod lagi sa kabisi sa kadaghan kayong trabaho. Dili maato kayo ang gulayan, dili maadto. Akong okra o kaning gagmay may akong gipili kay lami man kay ni. Sagulan siguro na mo ni unya og saka ani isubak naman ni bulad siguro o sardinas, depende ra unya ani sa ako ang partner. Walang ko kakuha og talong ba kay nagdadali ko kay uwan na pud kayo ang bukid, dali kog uli. Kay akong motor failure. Sa pagkakaron, mga busing sa kumahan, mao lang sana akong ipakita sa inyo og maayong hapon sa inyong tanan. God bless.